Sa impresibong kadaugan batok sa Jordan, ang Batang Gilas Pilipinas na pinli sa South Korea 87-69 sa nagpadayong FIBA Asia Under-18 Championship sa Algarafa Gym sa Doha, Qatar kagahapon. Ang sunod-sunod nga mga turnovers sa Batang Gilas mo'y nahimong hinungdan sa ilang kapildihan. Tungod kay tulura man sila sa ilang bracket, ang Gilas, South Korea o Jordan may qualify gihapon alang sa sunod round diin ilang ikasangka ang top 3 sa Group A nga mao ang China, Qatar o India karong adlawa. Target karon sa mga Pinoy nga makuha ang usa sa tulo ka luna alang sa 2015 U19 World Championship sa Greece. Alang sa Sunstar Pilipinas Sports, Leia Capuyan.